Dili na ipaubos og mandatory quarantine ang mga Sugboanon nga manguli nganhi sa Sugbo gikan sa laing nasud sama sa mga overseas Filipino workers kon OFWs ug sa mga non-OFWs. I-quarantine lang sila kung mupositibo sila sa RT-PCR swab test. Mao kini ang unod sa bag-ong executive order nga giluwatan ni Gobernador Gwendolyn Garcia kon AO number 17 nga iyang gipirmahan kaniadto lang Martes sa gabii. Nakalatid sa maong EO nga ang muuli nga mga OFWs ug mga non-OFWs nga Sugboanon mo istar paghihapon sila og hotel sulod na lang sa duha o tulo ka adlaw apan aron lang maghuwat sa resulta sa ilang RT-PCR nga swab test. Sa higayon nga mogawas na ang resulta nga negatibo, mamahimo na silang muuli sa ilang local government unit nga destinasyon dinhi sa probinsya sa Sugbo. Libre na usab ang pagpa-swab test ug ila kining buhaton sa higayon nga moabot sila sa Mactan Cebu International Airport ug ipahigayon kini sa Department of Health kon DOH. Apan kung positibo ang resulta sa swab test, ipaubos na sila sa protocols nga gilatid sa DOH sama sa mandatory quarantine sulod sa quarantine facility. Pag-abot dinhi sa atong airport, i-test sila. Pag-test, then they are brought to a hotel, maghuwat sila sa result. Which comes out maybe 2 or 3 days. Maybe some, kung madali, 24 hours. And then they makauli na sila. Miluwat si Garcia sa maong kamanduan human sa iyang pakigtigom sa ubang miyembro sa Regional Interagency Task Force kaniadtong Martes sa hapon. Uban nila ni DOT Regional Director Shalimar Tamano, DOH 7 Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche, opisyalis sa Department of Interior and Local Government DILG, Bureau of Quarantine BOQ, Overseas Workers Welfare Administration OWA, MCIAA, GMR Megawide Airport Corporation, mga airline companies, apil na ang Hotel, Resort and Restaurant Association of Cebu kon HRAC. Matud ni Garcia, dako na kaayo ang gasto sa mga Pinoy nga muuli nganhi sa Pilipinas kay magbayad pa sila og quarantine ug sa RT-PCR test nga ipahigayon human sa 5 ka adlaw. Karon, ang gihimo na, kinanglan pag-abot, muadto sa hotel, maghuwat og 5 ka adlaw. Sa ika-5 adlaw pa i-test, unyang mahitabo ni ana, usually madugay ang resulta. Ang tinuoray gyud kung dili ka OFW imong bayranan sa hotel moabot og 8 ka adlaw. 8 days. Kung OFW ka bisan tuod og ang OWA mo imo bayad, labihang bugatan na kay 8 ka adlaw na gud nga mo'y bayranan sa OWA. Pero ang impact man gud ani, ang nahitabo nahutda na tag hotel rooms tungod kay hinay naka-ing turnover imbis unta inig-abot maka-star ka dihag usa 2 ka adlaw, dili na maabta na kag 8 ka adlaw, di napuno na unya di na ta makadawat sa uban nga mga bot, which is first of all unfair to our OFWs kay dili ra ba lang ni mga repatriated mayo kung daghang kay kag kwarta kato ubang nanguli nga muna na lang kay pagpliti kay dunay emergency ng adtuon. Sa iyang bahin matud ni OWA Regional Chief May Codilla nga sa wala pa ang EO sa gobernador, moabot og 8 ka adlaw ang pag-istar sa mga OFWs ug uban pang Pinoy nga mouli nganhi sa Pilipinas gikan sa laing nasud. Kini tungod kay mag-quarantine una sila og 5 ka adlaw, ay ha pa sila ipaubos og swab test ug maghuwat og laing 2 ka adlaw alang sa resulta. Given the swabbing on the 6th day and then the result will come out on the 7th day, so more or less 7 to 8 days ang average stay in the hotel. Yeah, for OFWs only. With that initiative, no, I think the average stay would be 3 days, as long as they're negative. If they are tested negative na, they can already be released and they can already return home to their home provinces. Sa iyang bahin matud ni Carlos Juarez, president sa HRAC, nga karong 3 ka adlaw na lang ang stay sa mga OFWs ug ROFs sa mga accredited hotels, mas paspas ang turnover ug mas mudaghan ang maserbisyoan nga guests. Upon arrival of OFW and ROFs, automatic sila 10 days. Medyo costly kayo for the part of the government, part of OWA, expensive kayo. And then lisod kayo og turnover sa ato ang bed capacity sa hotel kay gamay ra man gud kayo ang ni sign up. Karon nga gibalik sa sama sa unang panahon katong bag-o nga nag-COVID, 3 days lang, 2 days lang mas paspas ang turnover, mas daghan tag mga serbisyohan. With this development, expect more properties to sign up and also more rooms.
John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.